100 lang mo. Dili jud ko masugot sir nga 100 lang akong buto sir. Kay 15 gini sir, mao ginaroy rating sir. 15 gyud. Walay 100 lang nga buto sir. Basta 15 gini ako ang buto sir. Sige ma'am. Bayaran ko na yung buto 1.5 ma'am. Karon, kapit namang eleksyon magtutar-butar naman. Mula na sad mo ko pagkakapitan, siguroon ko ni ako mga mamutaray. Mintas wala pa ako ning kamangon, bayaran ko ni ilang mga buto. Para klaro yung daog ta. Tuong mo ni balibalay. Wala, naido ako bukay. Marag mulakaw ni sila padong. Ako nga tuon, bayaran ko ni ilang buto. Maing udto, sir. Maing udto. Asa di mo, sir? Doon may merkado. Ang merkado mo? Niyari lagi ko, sir, kaya mulan sa ko pagkakapitan ba karong maabot ng eleksyon ba? Kanang maniguro lang ko, sir, kay para mudaog ta ba? Langsag ka pagkakapitan. Oh, diris tong barangay, sir. Diris tong barangay ba? Maniguro ko, sir, nga may nang makaibaw mo nga mulansad ko kay para di matiman niyo kung naong ba? Na ako nga diyan ni sir nang bayaran ako inyong buto duha. Buto? Oh. Ano ko'y buto, sir? Buto sir gud kanang buto ba kanang imo butar ba buto? Oh, mata sir. Okay ra sir. Okay ra mo dawat na mo kwan sir. Tag 100 lang ang duha sir. Buto. Maayo na kay na, boss. Dako na kinang tabang mo. Basig malimot mo nako sir. Kana Di sir. na may tabo nga malimot ni mo, boss. Sa imong kayo nga Kana. kita nga ikaw mismo nari sa mong balay ron. Kana. Nya ako lang ihatag ninyo. Timan iha. Kapitan Rudimir Basiliote. Ha? Kira di mo malimot na. Sir? Di may malimot na, sir. Kasi sa imong naong pa lang. Oh. Maamo gid nang Nanuman permi. Sige sir. Ihatag lang ako ninyo sir. Sir, kamu rin bahala na sir. Tungaan ninyo sir. Gana mo sir ha. Sige sir. Para pangpalit sa kwan. Kana. Sige sir. Ay mo kalimot ako ha. Kapitan Rudimir Basiliote ha. Ha? May problema, boss. Sige. Sige. Natik nam ka. Mati kay na, boss. Sige. Ari ko pikas kay kuuton sa to kutong ako sa paliton yang buto dito pikas. Ha? Sige. Kani na dako balay ay. Sure jud ko nga nagini tao. Ako ni siguro undi. Nagini tao kay. Abi na. Ayo. Oh, bisa na yato. Bisa na yato, sir. Ma'am, yari ko ma'am kay ulan sa pagkakapitan unya maniguro sa Cuba. Sa may paniguraduhon din mo, sir. Bisa may ato. Maniguro lang ko ma'am ba kanang siniguro ni ko kay kaning mula sa pagkapitan ma'am maniguro mo kita. Kay para ini election ba dili ka malimot ako ma'am ba kanang kung sa kuan pa ni ma'am kanang kamang-kamang. Okay ra nimo ma'am bayaran ako imong buto. Sure, sir. Dahan, bayaran ni mo kong buto. Di ba baligya, sir? Ikaw ma'am siniguro ni ko ma'am ikaw wanon ma'am kanang okay ra nimo ma'am nga bayaran ako og 100 imong buto. Wala na maray 100 nga buto, sir. Kanang kasagaran karon sir kay mga 1.5 naman. Mahal karon sir, wala yung 100. Di kasagaran ko ma'am karon nga kamang-kamang ma'am. 100 naman gyud ma'am, mahala sa imong buto ma'am. Kapag yung mahala na imong buto ma'am. Mahala ka na mo. 100 lang ma'am. Dili jud ko masugot sir nga 100 lang akong buto sir kay 1.5 gini sir, mao ginaroy rating sir. 1.5 gyud. Wala 100 lang nga buto sir. Ug di ta magasinabot na sir. Bahala ka sir, di ko mo butar ni sir. Basta 1.5 gini ako ang buto sir. Sige ma'am. Bayaran ko na yung buto 1.5 ma'am. Ready na ka ma'am. Asam ka ma'am. 1.5 lang mo ka ma'am. Sige. Bayaran magkano mo 1.5 akong buto sir. Tana sir. Ato ta sa sud. Sige ma'am. Dali sir. Sud ka na sa mong balay. Ato para makuha na to ang imong buto ma'am. Oh, dali sir. Okay, sige. Are? Okay, para mailahan ko ni mo. Dali sir. Okay na. Sige.